of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to part... Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome na sa update sa itong panagbanuban sa programang Issue sa Masa. Adlaw nga Lunes, unang adlaw sa simana. Pizza 7 ng bulan sa Hulyo 2025. Kumusta bagasuki na ito sa kanginan? Ato gabaga suking tigpanubay. Ang mga kasimanwa, mga kalumo, mga brad and sis. Kumusta mo din na sa inyo hang tagsa-tagsa ka mga nimutangan. Iini nga mga orasa. Wala man kaayo mo bidlisyo, si Haring Adlaw. Epekto siguro ni Maygala sa pagsulod ni Bising. Ang ikaduhang bagyo mga higala. Si Bising. Nakasulod na gyud sa PAR kon Philippine Area of Responsibility. Dili pa ta sigurado mga higala og unsa na po'y mahatag aning Bising. Maintag makahatag ni mga bahay bisag 2 ka kilong bugas. Sa mga Pilipino. Ay, siguro sa ano. Sa ato mga kasimanwa, mga kalumo din na dapita sa North Cotabato. Diya dapita sa may Jensan. Good morning ninyo niyan tanan. Kita sa to ang Pangulo day ang Jensan. Niya, lain na pod mga higalang pasalig ko, no? Maoy himuon mga higala o gihimo, actually, ang pasalig. Nga ayuson ko no ng mga pasilidad din sa panagat mga higala sa tuang mga kaigsuunan sa General Santos City. Okay ra ba mo din mga taga Jensan? Nito o na ba mo sa tuang presidente sa iyahang lain na pong pasalig? Ang bugas, wa gyud in town ni mga higalay klarog unsa ning 20 pesos nga matag kilos bugas hangtod karon. Ang 200 wage increase mga higala, no? Wala gyapon. Pastilan. Naunsa naman ning gobernohan ni. Daghan pang ubang nga mga pasalig. Nawa na taga-i mga higala katumanan. Daw
nabuntis nga way amahan ang mga Pilipino kay nabuntis sa pasalig. Kuya gid ang pasalig no, kuan gid na maka-impregnate, ha? Daghang mga Pilipino, were impregnated tungod sa mga pasalig sa kasamtangang gobyerno mga higa. Alright, sabay na itabo sa weekend, naabay mga development sa politics daw wa man kaayo. Nakasintro mga higala ang mga istorya, labot sa mga namising nga mga sabungero, nga gikalambigitan, alias Totoy, negosyanteng si Atong Ang ug ang artistang si Gretchen Barreto nga mao mga higalay suspect. Onya kuan pod, kini mga higalang istorya maitungod aning writ of kalikasan sa Davao Samal Connector Bridge. Alright. Ato ang mga iskutanan na karong buntaga mga higala. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagkalambigit ni Atong Ang o Gretchen Barreto sa mga namising nga mga sabongero, miani og lain-laing reaksyon sa katawang Pilipino. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Department of Interior and Local Government Secretary Boying Rimulya aminado nga bugat ang away sa kaso sa mga nawalang sabongero tungod sa sapi og koneksyon. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang reforma og food security gipangandakan na usab ni Pangulong Bongbong Marcos ning bulan sa Hulyo. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Construction sa Davao Samal Bridge sa Connector magpadayon ng tudwala pay pinal nga kamanduan ang Korte Suprema labot sa writ of kalikasan matod sa Department of Public Works and Highway. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga kriminal sa probinsya dito sa Sugbo giwarningan ni Cebu Governor Pamela Bari 4. May pa dito kay burag na anay aksyon batok aning mga kriminal. Ang atong presidente mga higala daw pinangga man siguro ang mga kriminal ani. Kaya guman pa, ay magalan ko. Sa ito pa nagkuyog, din sa programang Issue sa Masa. Ako sa Leon, June 7, 2025. Alangad to sa wa pa masayod, bisag wa mo mangutana. By the way, good morning din ha, kang Al Sonito Gibara, Pare Ricky Cinco, oy, ang ato ang idol, si Roger Balanza, o sa maning rest in peace, na may mga rest in peace dari yung taon-taon. Alright, sa tala mga naminaw ka na ito, this 90.7 Love Radio. Thank you so much and good morning, mga taga Boulevard, taga Agdao, mga taga Talumo, taga Matina Crossing, may Dapita, may Galas, Daliao, Turil, may Tugbok area, kana di Dapita sa may kini mga higalang Los Amigos og Santo Niño, Tugbok, Catalunan Grande. Daghang kadiyang mga listeners mga bay. Daghang gayong salamat sa inyong pakig-uban ka na to din sa programang Issues sa Masa. Alright. Saway paglangay mga higala. Ambak identa sa mga isgutanan. Kaning kontrobersyal karon nga giatubang sa bilyonaryong negosyanteng si Atong Ang og sa artista mga higalang si Gretchen Barreto. Kay nanawagan na ang whistleblower mga higala o giingong state witness. State witness na ba ni? Gidawat na ba ni siya? Mura gidawat na kay na ato statement si Boying Rimulya nga lig-on daw. Ambot kong officially na ba? Lig-on daw ang mga pamahayag ni alias Totoy, alias Dondon, sabi ni siya. Sabay, mas kampante daw siya nga tawagon siya alias Totoy kay alias Dondon. Patindungan.
Naamang ko'y nailhan, alias Dundon, dili man alias Tutoy. Alias Dundon siya, nga kusog mo Tutoy. Ay, buntag pa sa'yo. Gara-gara na mo din na. Oo. Pero, ano lang, mamay ang gusto, di ba? Kung siya gusto sa tao, itawag sa imo, ha? Muna dapat atong itawag sa iya, ha? Para ma-inspire siya. O sige, alias Tutoy. Na sinaligan ni atong ang sa iyahang manukan, sa iyang sabungan, o sa iyahang seguridad kaniadto ni Variable. O sa day na itabuan ni. Kay si alias Tutoy karon nanawagan pati nga to kang Gretchen Barreto. Ingo ba siya, Ma'am Gretchen? Panahon na karon nga mag-state witness ka. Dili na mamahimo kang unsay tawag ana. State mistress. Mistress. Bag-uho na to, Ma'am Gretchen. Ang ato ang papils kinabuhi, mag-state witness ka. Dili mag-state mistress. Man yung mga pasangin nila kagutsin kaya wala lagi napakasli ni uwang ko karon alam po di akong tumiboy na po murabag niya puro minyo si atong ang minyo o si Tony Boy kuwang ko minyo. So ang istorya nahulog siya state mistress. Pero natural naman na sa mga artista karon. Natural na gano'n na sa mga artista kanang giingon nila mga higalang salob-salob nga relasyon. Salob-salob nga relasyon. Mutuo ba ka, Ma'am Lodibina Tampos Utraga? Good morning din ha. Mutuo ka ni Ma'am? Mga taga-Talumo na minaw, may buntag. Kanang salob-salob nga relasyon, pariha aning kang Gretchen Barreto sa ubang mga artista din ha. Natural naman na. Asa ang kwarta, adto na sila. Kana pa'y shootingan sa pelikula. Alright. Now, nganong ni Variable ni mga higala si Koan, Tutoy o gipanglaglag ang iyahang mga amo. Nga grabe kuno kaayo ang koneksyon matod pa ni Boying Rimulya. Tungod sa kwarta o kining koneksyon. O Gilbert Gis, mutuo daw siya anang salob-salob nga relasyon. Si Joey Moderno Cuames, mamuntag din ha. Now, ang istorya ni alias Tutoy, ingon siya, nga kadtong nahimo na silang mga suspect. Di naman mabalibaran. Suspect naman yun sila. Vice Capitan A.L., good morning din ha. Hinay ang ako ang udyo. Asa man napitan ni hinay akong udyo diri nga parte man ning kusugas kong udyo. Nagpula-pula naman ning ako ang console diri. Nagpula-pula na. Layo pa man untang Valentine's Day. Mura na ni Girigla. Stephen Rodriguez, good morning. Di ko oyon anang kambyog-kambyog asawa dyan. Ay, nata. Karon, pero na ay kay gayunan, uyon. Salob-salob nga relasyon. Karon, si Totoy, nga nakapakong siya. Ma'am Christine Ampulokyo, ingon si Totoy. Good morning din na. Sa may kabantian, kusog ang signal. Ayan. Nakapakong siya. Nga, kung maipit daw ni si atong ang, burag sila mo oy isunod, no? Sa mga sabungiro. Di ba? Ang pasangil na itong ang 300 million gipangayo extortion money daw ani ni alias Totoy nga wa daw siya moatag mao daw gi pasangil lang siya wa man siya yung nagilaglag kay lain man ang word nga gilaglag but pasabot tinuod nya kahuman giistorya ang tinuod mao na ilaglag pero kini mga higalang giingon pasangil karon nga sa matong mga kasuhat tong gipangpile ni atong nga wa man toy klaro mga minor nga kining kaso mga higala. Istorya mga baka kanang kuan ba more on
character assassination lang. Unya sa press con si atong ang generic ang denial. Ano ba? Generic ang denial. Unya ang tirada sa iyahang abogadang si Lorna Kapunan. Ano ba? Ang character assassination kang alias Totoy. Pero makita man na to kung tinuod bagis Totoy nag-istorya. O kanang ipang istoryang Totoy. Tinuod bagyo na. Kanis Totoy, malito man yun eh. Dili tungkol sa pangalan ha. Nga, kuan? Maldito yun. Di siya moabot sa ingon ana nga level mga higala nga pagkatiwalaan siyang atong anang negosyong sabong o uban nga mga illegal activity pagligpit ana mga ipahipos ni atong siya mo tighatag sa kwarta ngadto sa mga pulis nga mao'y gisugo kung dili mga higala maldito po ni pero ang pangutana ron din ha kani ang gipanulti ni alias Totoy tinuod ba ni o tomo-tomo. Di ba? Now, kung si Buyeng Rimulya ang paistoryahon, daw, dool sa kamatuoran. No? Kay consistent kuno mga higala sa dagan sa pangitabo. Ha? Ma'am Ilsa Kyutso, good morning din na. Jeffrey Rachel de la Cruz, iyang duwa ka mga anak kay naminaw gyud. Thank you so much. Mga taga-Kalinan, may buntag daw din na. Naglago mo itong audio din na, matod pa ni Alsonito Gibara. Thank you so much. So, ang kani mga higalang giingon ni Totoy, muraog, naagyoy kamatuoran. Okay? Ang sequence mga kaigsuunan, o ang mga tao nga iyahang gihinganlan, murag, masumpay gyud. No? Awas atong ang karon. Murag pertigyung dakuas problema, dako yung kayang problema sa naong pagdaan, murag nalusno ang iyahang naong mga igala at ubang sa mga media nagpapreskon. Tagpila ka ha, gisulod sa sobre ka ha ato. No? Yang ang sa mga media nga nitambos preskon. So, gihapon na kalusot, o di nyo tagaan ang inyuhang mga editor, anang inyuhang mga reporter, nga mudawat anang sinobre, nga ani nga issue mga igala. Naamag yun ang sinobre. Pila kaha. Diga po na makalusot. Labinag ang inyong editor pareha ni Kwan. Roger Balansa. Di na kalusot ng trabaho sa mga reporter nga mo pabor nga to kang atong kay editon yun na. Di na kalutsar. Now, diingon si Totoy. Mo variable o ni variable siya. Kay nakahiring siya nga hipuson siya ni atong ug ang uban pa nga mga sinaliga ni atong aron malimpyo maputol ang koneksyon sa istorya nga siya mo'y nagsuhol sa mga pulis, nagtransak sa mga pulis, nagsugo sa mga pulis, nagpaabot sa order ni atong ngadto sa mga pulis. Di ba? Barabag kanang i-cross ka ba? Kaya ba sa naitabo kang Mayor Joel Brillantes? Ang tirador na tulog, gipukaw, matod pa sa asawa, gioperan, og dako, nga kwarta, gitagaag baril, kay paihaw si Joel Brillantes. Gidaulag sa Ismail. Kahuman, diya sa bungan sa Matina, pagkahuman, gibriefing ang tirador. Inighuman ni mo og pusil kang Brillantes. Diri yung kadagan sa muha kay para safety ka. Para safety ka, di kadagan sa mga dito po nidagan ang tirador. Pagdagan, dito po siya gipusil mga higala. Gikross para maputol ng istorya. Kaya kung dito pat yun to, huwag mo piya ito nga, si kuan mo nagtransact na ko, gisugo ko, patay ka. Same formula sa sabungirong si atong gambling lord, ang gusto ko no i-apply, ngadto kang alias Totoy. Kay maputol na mga istorya, di naman maimbestiga, di naman mga higala maduhig siya itong kung wala na itong iyang gipangsugo. Paparani ka ron, wa niya napatay ni Totoy. Ni Piait. O niya water kabalog, nagunitan ni siya mga kontra, kaya actually siya itong daghang kalaban mga higala. Sa iyahang waiting sa Luzon, wa man tayo waiting din, ito sa Luzon area. Yung kalaban niya, sila Pinida. Sa Sabong, ang iyang kalaban din mga higala. Kaysa Patrick Antonio. Sa Pinida gyapon. Na mga grupuha mga higala.
Matod ni Totoy, dili lang tong mga sabungero ang gipaihaw ni atong ang daghan pa. Kadto daw tong unang mga personalidad nga nalambigit sa ilahang buruka anang witing mga higala gipaihaw pong atong ang. Ilan kadaghan na gipaihaw si atong ang. Munang grabe ang iyang koneksyon sa mga pulis mga higala nga maoy mo dakop unya iton over dito sa grupo nga nagpaabot dito sa Taalik nga maoy mo ihaw. Maoy mo dalangad to mga higala sa lake, maoy mo hiwa, butangag balas, isud sa sako para di mo lutaw. Matod sa testimonya ni alias Totoy mga kaigsunan. O niya, maldito man si Totoy, nakapakong naman siya. Nga siya isunod sa mga sabungero para maundang na ng istorya anang nangawalang sabungero. Para og imbestigahan si atong ang wala na mo witness nakapakuman siya nga siya may isunod. Mao nga ni karingga ni variable mga higala si alias Totoy. Mao na ron siya kay malito pud na. Di man na ingon nga malito man pud na si alias Totoy. Tag iya nang sabungan ako kay nas barobo balay pa imo ha mga higalang balay pud sa milyonaryo. Diba? Asa mo nagikan? Diya, magyapon ana, mga sabong-sabong din nag-unsa pa na mga transaksyon. Wapay siguro kanang ang balay, napay kwarta ana, gikan, hinatag atong ang bayad nga to sa mga gipaihaw. Taon-taon, ato ni may galang balikan. Kay nindot ng istorya, humanamang ang pipila ka mga pahinom daw. Issue sa masa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa binabantayan nating bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. As of 5 AM today, ito yung ating mga latest localized advisories sa ating mga lugar. So may nakataas tayong thunderstorm advisory over some parts of Greater Metro Manila area. Kaninang madaling araw, nakaranas tayo ng thunderstorm activity sa ilang bahagi ng Central Luzon at itong northern portion ng Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon para sa thunderstorm advisory na ito, ay maaaring bisitahin itong official website ng panahon.gov.ph. Para naman sa ating latest satellite imagery, as of 4 AM today yung latest location natin para kay Bagyong Bising ay nasa layong 405 kilometers north-northwest ng Itbayat, Batanes. Isa itong typhoon na may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng 130 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 180 km per hour. Patuloy itong gumagalaw northeastward sa bilis sa 25 km per hour. Sa ngayon, malayo na ito sa ating bansa at wala nang nakataas na tropical cyclone wind signal dito sa area ng Batanes. Gayunpaman, itong southwest monsoon o yung hanging habagat patuloy na magdudulot ng mataas na tsansa ng pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Luzon at western sections ng Visayas at sa Mindanao. Sa nalalabing bahagi ng Luzon as well as itong central and eastern sections ng Visayas at Mindanao ay mas maliwalas sa panahon na ating inaasahan maliban na lamang sa mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. At ito naman yung ating latest track and intensity forecast para kay Bagyong Bising. So kahapon 11 PM yesterday ay muling pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility itong sentro ng mata ni Bagyong Bising. At kinalaunan 11:50 PM yesterday ay naglandfall ito sa southwestern portion ng Taiwan. So sa kasalukuyan binabaybay na ni Bising itong landmass ng Taiwan area. So within the next 24 hours magpapatuloy yung generally pahilagang silangan or northeastward na paggalaw ni Bising. So patuloy nitong babaybayin ang landmass ng Taiwan. At mamayang umaga, after magpatuloy yung northeastward na paggalaw ni Bising, ay lalabas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Particular na itong northern boundary ng PAR. Bukas naman, after magpatuloy yung northeastward na paggalaw ni Bising, magre-recurve naman ito northwestward at possible itong magkaroon ng pangalawang landfall dito sa landmass ng Eastern China. So beyond that, magpapatuloy yung paghina ni Bagyong Bising. Possible, isa na lamang itong low pressure area pagsapit ng Miyerkules habang binabaybay nito ang landmass ng mainland China. So sa ngayon, wala nang nakataas sa tropical cyclone wind signal dahil malayo na ito sa ating bansa. So naglift na tayo ng wind signal number 1 over Batanes as of 5 AM today.
At in terms naman of heavy rainfall ay mga malalakas na pag-ulan na posible nating maranasan ngayong araw. So wala nang hindi na magdudulot si bising ng mga pag-ulan sa extreme northern Luzon, pero dahil sa pag-iral ng southwest monsoon o hanging habagat, makakaranas pa rin tayo ng 50 to 100 mm sa pag-ulan sa western section ng Luzon. So dito sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, makakaranas tayo ngayon dyan ng mga malalakas na pag-ulan. So, pagsapit naman bukas, unti-unti na mababawasan yung mga areas na makakaranas ng pag-ulan, ng mga malalakas sa pag-ulan. Pero gayon pa man, posible pa rin itong mga 50 to 100 mm of rainfall over Ilocos Norte. Kaya dito sa Ilocos region in particular, patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. In terms naman of severe winds, yung mga malalakas na bugso ng hangin na dala ng southwest monsoon o hanging habagat ngayong araw, asahan natin itong mga pagbugso ng hangin over Ilocos Region, Cagayan, Isabela, Aurora, Zambales, Bataan, Quezon, Occidental Mindoro, Masbate at sa Romblon. Bukas naman, magpapatuloy mga pagbugso ng hangin na dulot ng habagat, strong to gale force gusts over Ilocos Region, Cagayan, Isabela, Aurora, Zambales, Bataan, Quezon, Masbate, Romblon, Occidental Mindoro, at sa Palawan. Pagsapit naman sa araw ng Miyerkules, magpapatuloy yung mga gusts of wind over Ilocos Region, Cagayan, Aurora, Zambales, Bataan, Quezon, Masbate, Romblon, Occidental Mindoro at sa Palawan. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so muli itong area ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, buong Central Luzon, dito sa Metro Manila, Calabarzon at Mimaropa ngayong araw, saan nga natin itong mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pakilat. So, patuloy po tayong maging handa sa mga flooding at landslide, especially nga itong areas ng Ilocos Region, Zambales at Bataan. Ito yung mga areas sa western section ng Luzon. Makikita po natin, exposed ito sa pag-iral ng ating southwest monsoon o yung habagat. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Luzon, itong area ng Bicol Region, mas maliwanag sa panahon na ating inaasahan ngayong araw, bahagyang maulap hanggang sa maulap. Pero maghanda pa rin tayo sa mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms sa dakong hapon at sa gabi. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, muli itong ang western sections ng mga areas na ito. Dito sa Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula at Barm, maghanda pa rin tayo sa maulang panahon ngayong araw. Kaya maghanda rin tayo sa mga flooding and landslides over these areas, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. Nalalabing bahagi ng Visayas at sa Mindanao, dito sa Central and Eastern Visayas at itong area ng Northern Mindanao, Caraga, Socsargen at Davao Region ay maaliwalas sa panahon na rin ating inaasahan, partly cloudy to cloudy skies at may tsansa pa rin ng mga panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Kadalasan nangyayari yung mga malalakas at panandaliang pag-ulan na ito sa dakong hapon hanggang sa gabi. Sa kalagayan naman ating karagatan, as of 5 AM today ay nag-issue na tayo ng final gale warning dito sa seaboards ng extreme northern Luzon. So, nangangahulugan ay sa mga susunod na oras ay bababa na or unti-unti na bababa yung mga pag-alon over these areas gawa ng paglayo ni Bagyong Bising sa ating bansa. Gayunpaman, iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag dito sa seaboards ng northern Luzon dahil posible pa rin tayo makaranas dyan ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Haring araw sa Kaminilaan ay sisikat ng 5:32 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:30 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo sa ating mga rainfall advisories, thunderstorm advisories at heavy rainfall warnings, ay maaaring i-follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palagi bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan naman po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamilog Ulat. Alright, balita may gala dili sa ito panagkuyog sa programa ng issue sa masa samtang doon na magigala 17 minutos sa kalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, kaning istorya manggod aning mga na-missing nga mga sabungero mga higala, dako kayo ni, no? Nga istorya. Lain-lain pod ang istorya nga nasukip ini mga higala. Naay istorya dinhi sa krimen, mga violence mga bay. Naay istorya dinhi sa kining
gitawag nato og romansa na ay istorya mga higala sa kanang drama kuna mga detective, no? Lain-lain ang istorya ug labaw sa tanan naapo ni siya mahigala istorya sa politika, di ba? Throughout the weekend murag nawala ang istorya sa politika like impeachment, kang Tatay Digong na overtikan mga bay aning gitawag nato istorya revelation labot sa mga namising sa bungiro. Ingon ana man gud ang dagan gyud mga bay sa kining kuano sa balita. Bisag unsa ka kusog ang balita karon, pag naay balita nga moabot nga kusog, mo overtake mga higala, murag mawala tong unang kusog nga balita, no? So, dili na siya imposible. Pero kadtong mga palitan kaning politika, mubalik ra gyapon ni siya pag naa na po yung mga development kay dako po ni siya mga higala nga hisgutanan. Now, una nato ning istorya sa gitawag nato mga higala og testimony aning alias Totoy. Kay dili magyud nanukad ning tanan, no? Tungod sa iyang kahadlok nga isunod siya sa mga sabungiro ni Atong Ang aron maundang na ning istorya mao nga ni gawas siya mga higala testify against kang Atong Ang. Yun na pa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Alright, balik tabi ka na Dilis 90.7 Love Radio sa tuaga Facebook Live ang issue sa masa June Bersamin. Alright, kani manggong paggawas ni alias Totoy. Ang amo adaring technician si Totoy man pud ni, Totoy Bato, ambot unsay nahimong bato ani nga Totoy ani, kasagarang Totoy humok man kani siya Totoy nga bato. Alright, mauni nakabulabog sa ato ang nasod. Actually, kung pangutan-on nimo ang ubang mga sabongero, maingon na sila nga dugay naman na istoryahan na nga kana gyud si Atong Ang mao gyud na iyang trabaho. Si Atong Ang dili ikalimod nga grabe ni kagamhanan mga higala. Huna-hunaa nakapatanggal siya presidente si Irap. Di ba? Kasi may nagpatanggal mga higala kang Irap. Kinsa may nag-finance mga higala aron matanggal si Irap. Muna siya nga duol na siya kay Arroyo si Atong Ang. Ang nagpatanggal kang Irap si Atong Ang. Muna ang mga anak ni Irap, ang duwa ka mga senador karon, wa na'y maayong buot kang Atong Ang. Siya ang nag-finance mga higala para matanggal si Irap. Si Chavit Singson man itong paggawas o kwarta. Whistleblower naman itong mga higala. No? Tungod kay gipaboran ni Irap ang ubang mga gambling lord dito mga higala sa Luzon kaysa iyaha. Iyon na nakagamhanan si Atong Ang. Di ba? Oh. Ikaw, believe, si Totoy, bisag ingon ana siya. Pero, mobilib ka siya ba? Nga naman. Kaysa diha nga gisok na siya. Nga mo ingon ka nga apel si Gretchen. Oh. Huwag siya mingon nga, uyab na sila na. Huwag siya mingon. Ang iyang giingon, permi man na sila magkuyog. So, imposible nga dili siya o wa siya makabalo. Masahay gani daw, magtapad na sila og katulog. Oh. Ano rin yung istorya? Wag siya mingon nga. Si Atong Ang, grabe, og kuan, magdulog sila, dayong dulog, manguhit si Atong Ang. Wala din nga ng istorya. Kasi Totoy, mabiliban akong Totoy, dili chismoso ba? Dili chismoso ba? Dili pareha aning mga ulitaong guwang din nga patong nagayag 50 pataas mga gala, grabe na kachismoso. Ay, pero ang iyang ichismis kana po mga may tungod sa mga salob-salob nga mga relasyon. Si Totoy, wala siya nga. Imposible man nga wa siya makabalo nga magkuyog man na sila permi. Masahay gani.
atapad na sila matulog. So kay gihimo niya itong ang negligence sa dihang magtapad sila og tulog. Magsige siguro og hisgot no nga. Pila na kato ka buok ang naa dito ron sa kuan. Taalik. Wala ba kato kung gihatag nga kwarta sa mga pulis. Wala ba kato kupiti ni Tutoy. Kay patinarbang gwapuha siyang sabungan sa barubo. Gwapo pa jud kaayog balay si Tutoy. Ha? Wa kato kupiti niya. Nahatag ba jud kato sa mga pulis. So, sa laktod mga bay, ang testimonya ning Tutoy na ay weight, na ay kredibilidad. Samtang ang kang atong kani makita man no sa mga press conferences niya, uban siya ang abogadang si Lorna Kapunan mga higala, wala more on character assassination o kanang generic denial. Daghan mo kaya gipang mention nga mga insidente si Tutoy, dapat ma-refute to niya usa-usa. Dili kay mingon, Tutoy, tinuring naman kitang anak. Dundon yung tawag. Dundon, tinuring naman kitang anak. Sabihin mo na ang totoo. Mingon us Tutoy, gisulti na gaya na ko si tinuod. Ang pasabot niya, nga, iyahang i-recount ang iyaha mga higalang mga testimonya. Malagi nga sa mga katiguangan, lagi. Sagrado gidaw ang tao. Bisan pa og unsa kagamhana ng nag-ihaw, mabulgar daw gihapon. Og sa mga lawyer pa, walay perfect crime. Walay perfect crime. Naagyoy mulik-an nga mamahimong lead mga higala to the investigation and ultimately filing of charges, prosecution, and going to conviction mga kaigsuunan kung makakomiter ka. Sometimes interrupted lang because of the influence o kini mga higalang money talks. Di ba? Ana lang. Pero sagrado gidaw ang mga tao. Kay dinha sa Manila Arena mga higala. Kani. Daghan na bang mga taga Davao atong naapil atong mga higala atong kuana to? Katong gipang-ihaw mga sabongero. Daghan mga taga Davao nga niadto dito kay nakakita dito og amo, kusog manghatag og balato, dagkog sweldo mo nangadto dito ang ubang mga sabongero kay diri sa Davao. Wa naman kay amo diri, sigarang amo diri mga engineer, mga kontraktor nga purdoy man. Kaya ang mga engineer di kontraktor nahulog mag-engineer nga way project. So, nangadto mga higala sa Manila. Nakakitag amo dito. Nadamay. Kay pag-review sa video, appeal sila dito nagbitaw-bitaw. Aron sa ba? Pagkaunsa ang na-appeal sila. Ihaw. Napay mga minor nga na ihaw mga higala. So, ang naitabo, diha sa Manila Arena, matud pa sa mga sabongero. Kaya wala ta kabalo. Kung ang kanang DOJ karon, DILG o gatong PNP, nagsugod naman aning investigasyon na ni. Dapat apilo na lang ni nilag imbestiga. Unsa na hitabo sa Manila Arena? Diya sa Manila Arena manggod. Kwarto-kwarto na din hang mga cockhouse. Pag naa kay binuang din hang himuon, or dili binuang sa imuhang tanaw, pero para sa management, binuang siya. Diha sulod sa imuhang cockhouse. Tadtaron kanina, isud kag sako. Ingon ana daw mga higala din na. Ingon ana daw diya sa Manila Arena. Tadtaron ka isud kag sako. Muna, nga dapat may imbestigahan gina. Dili maningon nga mantay interes ng daoto na negosyo ni atong pero kanang mga ingon ana manggod. Okay. Assuming without admitting nga nakasala sila kay nanikas sila sa sabungan. Og ang gigamit din dili naman ang balaod mga higalas Pilipinas. Rule of the thumb naman. Pag mo approve sa atong kay si Tag-Iyas Manila rin nga tadtara na. Kay gitikasan ka na. Gipaguhan ka na dako kaya ng Kristuhan lang. Tago din na ng sulod sa di magkabasta-basta dito kasulod. Di po ka basta-basta kagawas sa Manila Arena. Stikto ka na.
Nga sabungan na. Doon na ba na sa ospital? Bawal na ba na? Ubos na to ang cockfighting code mga bay. Now, tatawon ka. Basta naanay lisensya daw ni atong ang. Isun kag sako ikaw man. Nga ilabay ka. At tayo, no? Mo na'y istorya sa mga mga sabungero nga nakaanhaan ng Manila Arena. Nakaamo dito mga higalag, mga bigatin sa Manila Arena. Assuming without admitting nga nakasala ning mga tawhanan ni. Dili man gud siya mga higala kanang ingno nato og commensurate. That's the word. Dili siya commensurate nga imuhang patyon. Di ba? Kaya atong balahon nagsulti. Nga dapat walay degrading, inhuman punishment mga higala shall be imposed ngadto sa mga nakasala nga nahukman nga guilty. Kana presume innocent pa gani na. Gidesisyon na ng mga higala og kamatayon. Unsay sala nanika sa sabungan. May tatog. Ingong ka nga daghan na kaayong gibuang nga mga batan-on anang tawhana na. Kay pulo na nakatuig sig pamaligyag droga din na skilid sa eskwelahan. Ingong ka, may rapot. Okay. Perti naman na daghana din pamilyang sakripisyo ana niya, daghana kay utok nga buang kay droga. Pero ang istorya man gud din alleged chupi sa sabong nga nadaot ang negosyo ni atong ang og ni Gretchen. Maunay mga higalang gipang ihaw sila. Wa patoy labot tong hulga nga madaot ang negosyo ni atong ang sa witing mga kaigsuonan. Pagkahawa ni Irap, siya na ang presidente, tanan nga sagabal sa iyaha mga higalang negosyong witing kay siya na ang hawd. Siya na may tagaan mga higala ni Arroyo o authority anang witing dito kay siya go'y nagpahawa kang Irap. Di, kadtong mga identified nga samukan sa iyang witing 6 feet below the ground. Kung ato ang tuhuan ang istorya ni alias Tutoy. Diba? Ato mga ilan, pati pa si Ronnie po nun, DILG secretary dati. Nigawas pa nga iyahang ihawon mga higala kay apektuhan ang iyahang negosyo. Isog pa kay si atong ang ni atubang nitong digong. Diba? Kaya nung dumala na i-video na. Subot pa sabot, gamanan yun. Pero, bisag unsa nimo kagamhanan, naaman tayo gitawag mga higala o kanang water law, imuhang kahinaan. Kinsa may nipatay ni Julius Caesar. Di ba? Ang iyaha mga higalang close-in bodyguard. Si Brutus. Wa may lahi makaduol ni Julius Caesar nga mga identified na kontra niya. Layo pa lang, kita ka na. Hayag na kinang agtang nimo bisag di ka upaw. Patyon ka. Kana mga hari, una mo kaon. Tilawan sa daanan ng ilang kwan, kaya basig na hilo. Diba? Unsay last word ni Julius Caesar sa dihang gipatay siya ni Brutus nga iyahang sinaligan mga higala. Ang last word ni Julius Caesar, eto Brutus. Mora na iyahang pulong nga nagpasabot nga hasta sabdi ay ikaw Brutus naninguha sa akong kinabuhi o nagtinguha sa akong kinabuhi. Makasaysayan to sa mga higala. Si Julius Caesar, mo bitaw lang natin mga Caesarian nga matang sa pagpanganak. Dili normal, Caesarian operahan. Siya ang labing unang nga na-record nga anak. Wala mo agis taguangkan sa iyang mama. Mo na siya nga Caesarian operation. Diyan na, gihubit. Siya ang unang nga na-record. Kuyaw, bright.
Pero giihaw siya mahigala ni Brutus. Maupod ni si atong ang gamahanan, bright, influensyado. Pero ang kaning iya karong kuan, maihaw gyud siya ani ni Tutoy gyud mga higala nga maory Brutus. Aning istoryahan ni. Paminawon man gyud ni si Tutoy. Nganong dili paminawon? Admitado si atong ang nga dugay kaayo na ni sa iya ani, pila na ni kadekada sa iya, 15 years. Usaw to nga. Sinaligan sa imong seguridad, sinaligan sa imong farm, mahal kay ng mga manok, sinaligan sa imong sabungan, nga naga-income nagperting milyon-milyon na, labi nag-na-derby dia. So, dili ka basta-basta nga tao. Meaning, naakay kredibilidad sa imuhang amo kay gisaligan ka. Karon, ang gihimo ni Lorna Kapunan, character assassination. Umayon mo nagkakaso na, anong isalig man mo na for so long? Di ba? Anong inyo man nagibuhay ng tawhanan na nga maumangkahan na siya? Siya ro, sa 15 anyos ninyo, sige mo pakaon, sige mo sweldo, anang Tutoy. Ha? Wa mo makabalo. Nga bad ay na siya. Oh. Di ba? So, lisod ba nga higala mo prosper ng character assassination ni Kapunan alang aning state witness nga si Tutoy? Diya palang daan mga bay. Sa length of service niya, diya kang atong ang holding a very sensitive position. No? So manang holding a very sensitive position dyan. Kanang imuhang masikdulan mo tindog dayon. Dili na holding. Touching na na. Sensitive because ang issue din ha is money. Millions of pesos nga investment mga bahay and millions of pesos nga income. That's why sensitive siya. Entrusted ka anang mga gipahipos ni atong ang ikaw mo'y naghatag sa bayad ngadto sa mga pulis o sa mga tig-ihaw. Those are very sensitive, highly confidential transaction mga higala. Di ba? Jesse Bahinting, good morning din ha. Lloyd Sukokibo, Kuya John Cordoba o si Sir Jaime Balnig, Noel Resentes, maayong aga ninyo din ng tanan. Di ba sensitive kaayo na siya nga posisyon? Oh, nganong it takes more than 15 years inyuhaning gikuyog pa, inyuhaning gisaligan. Kung ingon ana lang ba siya, daghan kayo kaso, di masaligan, ay, di masaligan. 15 anyos. Nagpuyo-kuyog ka-istorya. Ginasugo niya itong ang. Unya, karon moingon mo nga dili masaligan. Di ba? Sibat na daw si Grita. Oh. Interview man itong Boy Abunda. Ang hirap talaga. Tito Boy. Ang pinagdaanan ko ngayon. Oh, hirap talaga daw. Lusno ang naong ni atong ang mga higala because nakabalos siya nga madutlan gud siya aning testimony. Pag mag-deny manggug ka sa mga accusation, it must be specific for it to becomes credible mga higala. Dili nang generic kayo. General denial ang kang atong ang mga bay. Wa man nato pangunayan ko pero sa ato lang nadunggan sa iya mga higalang preskon nga gipatuman. Wala yun. Si Kapunan, character assassination po itirada. Character assassination. Diya palang daan sa length of service ni Tutoy, pausan mo masustain ang argumentong i-assassinate nimo ang iyang pagkatao. Nga mayon kang dili dapat tuhuan ang mga istorya ni Tutoy kay mo ni mo na. Di dapat tuhuan. Pero inyo siyang gisaligan for 15 years. Karon moingon mo ang iyang istorya ayaw tuhui. Si atong ang for 15 years, siya ang sinaligan sa mga highly confidential transactions. O be, sige daw. Kamo, naminaw. Huna-huna daw naman. Isip-isip daw. Tama ba ning ako ang analysis mga higala? No? Why? Because this is very practical mga kaigsuunan.
Kung wa kay salig sa tao, kay ang tao tambalos-los, pila nga nakabulan wala na gitanggal na. Oh? Pero nga nung iabot mag 15 ka tuig kape na din na si tutoy kang atong ang. Ha? Hangtod nga nisibat kay nahadlok nga isunod siya sa mga sabungiro para malimpyo gud si atong ang. Wala na'y koneksyon ang istorya sa mga namatay sabungiro ngadto sa mga pulis, pasaka ngadto kang tutoy paingon kang atong ang para maputol. Gi-double cross ang istorya may gala sa kahadlok nga i-double cross. Maunang ni Lutaw isip state witness si alias tutoy. Hadlok siya, gihawang siyang atong ang. Oh? Kaya na may laing solusyon sa atong ang, ipit man gyud siya. Nya, daghang na, upat man na sila. Og mukanta na ron og kuan. Unsa may kantahon anak DJ Sweetheart. Honesty. Pura naman mo ning gikanta kagabi ini Tata Balasiko og ni Benji. It's such a lonely world. Everyone is so untrue. Kanta ron mga higala ni Tutoy, Honesty. Billy Joel Birada. Mana nga dapat na ay specific nga denial si atong ang aning mga nagpertidaghana nga mga insidente gi-enumerate ni Tutoy mga higala ngadto sa mga media. Taod-taod ato paning padayonon human lamang pipila ka mga pahina. Siguro walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig, pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared.
Alright, balik ta mga higala diri sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa samtang 43 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, bugat ni siya mga higala. Labi na sa revelasyon no, ni Totoy nga dili lang ni mga sabungiro ang mga nangawala. Dagampang mga individual ang gipaihaw po daw nga tungang nga na hisusama gyapon ang ilang kapalaran adtong mga sabungiro. 108 daw. Ha? Ang gipaihaw may gala katong naghawat dito mga manok siguro, mga tare o sa ba. Apil na to sa 108 mga higala. So 108 karon ka mga kalag. Ang sige mga higalag panuktok ron din nas portahan ni atong ang kung tinuod ni. Pero with the kini mga videos, mga interviews mga higala. Bisag kinsa mga Pilipino nga nakadungog, nakaakita aning mga video makaingon gud sila. Nga maldito man na si alias Totoy. Pero kaning kasuhan ni nahimong credible mga higala ang iyahang ang iyahang statement. Kay ang istorya ni atong ang nganong ni variable ni si Totoy kay wa daw niya pagbigye sa gipangayo nga extortion money. Nganong mga extort man si Totoy? Nga nakabaluman siya ug unsay kaya ni atong ang pag-abot sa kwarta o koneksyon. Mamatay man gyud siya kung mag-extort. Ikaduha, kung tinuod na nga ang rason nganong gilaglag siya kay nang extort, dapat kani si Totoy nauna unta ni sa mga sabungirong nangawala, nauna unta ni. Di ba? Nganong siya man ang siyempre siya nagsugo hindi pwedeng mauna siya. Duha man ni kaisyo. Asay nauna kanang giingon niya nga extortion o nauna ning isyu aning nangawala nga sabungiro. Siguro, ninyo si Totoy, kung sige assuming without admitting, na-extort si Totoy, boss, dako ra ba kaigog kog naibawaan na imuhang transaksyon pagpaihaw ang mga sabungiro, boss? Tagay, ko diya og 300 million, boss, kay kung dili ka muatag ana, boss, ako ning isulti. So, bot pasabot niya, naagya po yung atraso siya ito. Siya po nang nagpahipo sa itong mga kuwan. Mga sabungiro. Kung mauna gigamit nga rason ni alias Totoy, nag-extort siya og 300 million. Di ba? O sa may rason nga nung, wala, very generic ang denial mga higala. Di ba? Samantala, ang gipang istorya mga higala ni alias Totoy very specific. Naapas siya mga kuha sa mga videos mga higala. Di ba? Very credible lang videos. Why? Lisod man na ni mo na makita manggudayon na kung edited ba ang video o dili. Once dawato na, but pasabot, dili na siya edited. And once dili siya edited mga higala, ang video, grabe kataas ang kredibilidad ana. Naamang gutay panultion sa mga abogado nga res ipsa loquitur sa ato ang legal mga higala. O sabot pasabot ana, thing speaks itself. Kung unsa na nakita nimo din sa picture, sa video, mao na siya. Di na nimo siya pwede to ison mga kaigsunan. Dili na siya pwede to ison. Kung siya nakita nimo, nga gipang tapapan ang ilang mata, ilang naong gipang baatan ang baba, gigapos. Maog yun na siya. Di ba? Now, na po laing argumento si Atongang. Ang mga kalaban yun ako ni, gusto yun paundangon ni ako, ang mga sugal na ako. Kaya wa na sila nakaplastaron. Napilde sila na ako. Anak na po. Well, business. What a problema. For as long as it is legal, wala man tayo problema anak mga igalang negosyo. For as long as there is a law that allowed
anang imuha din ng negosyong pasugal, wala man ay problema na siya. Ang problema ron din ha, kay naa kay gipang ihaw aron protektahan ang imuhang negosyo. Mao nay dako ron problema din ha nimo. Kay ang imuha mismong gisugo ni piyait naman. Ni piyait naman arong imuhang gisugo nga sila mao imong gisugo gipaadtos pulis, gipadampo tong mga suspect, ingon pagkailigpit na yan, di man na muligpit ng pulis pod o kanang mga kriminal din ng tig-ihaw kung way bayad. Naaman ay bayad mga higala, asa magika bayad, si Totoy mo bayad. Si ato nga mo bayad. Nangumisyon ng pod siguro na si Totoy, kay trabahante raman pod siya mga higala. Di ba? Ana raman na. Pila budget ana boss? Pila to? 1 million? Tagaan lang na ni Totoy ng mga pulis na mga PO1 o kanang staff sergeant din na. Tagaan na mga higala og 200,000 o bahin-bahin na ninyo. Di ba? Ay nako, yun na pa. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. So, kana si alias Totoy, dili lang na sweldo mga higala ang gisaligan anak mo na nakapatukod o dako kayang sabungan din sa barubo. Nidagan pagyudayan na og mayor under sa banner mga higala sa PFP ni President Bongbong Marcos. Kuyaw kaayog balay, daghan kaayog property. Ay kung ingna nga kaning tanan sa sweldo lang ni atong ang, kung sa sweldo ni atong ang, grabe gyud siya ka-trusty ni atong ang nga makapamundar siya ingon ana mga higala kadako nga propiedad. Perti gyud dako ang sweldo, di ba? Mohatag kag dakong sweldo sa imuhang tao. Tungod kay trusty nimo siya. Ang tao nga di nimo masaligan, muhatag di kag dakong sweldo di ay. Or nakahimo mga higala, nakapamundar ni si Totoy ani. Tungod kay dako ang iyahang komisyon. Ang komisyon gikan sa legal ug ang komisyon gikan sa illegal. Legal kanang sa mga negosyo, cockpit manager, farm manager, unsa pa na din ang gipatrabaho sa iyaha nga legal. Mo na illegal nga komisyon. Ang illegal nga komisyon katong pambayad sa tig-ihaw mga higala nga mga pulis ug mga tirador nga nagpaabot didto sa kining talik, no? Mao to ang iyahang komisyonan, budget sa atong ang pila man nakabok ngayon. Ani nga duha pa manirong nadakpan boss. Di budget ani boss. Unsa man na low profile ra ni boss. Budget na 1 million na, paihaw na mga pulis. Napamantay laing bayaran boss katong dito sa kwan, katong nag-atang dito sa talik. Sige. Mo anag 2 million. Ipasiguro jud nga di mo lutaw ha. Hatag na siya sa pulis siguro og 200. Hatag po siya 200 o 400,000. Di napa siya 1.6. Uli na po siya barobo. Magpatukod na po siya dito mga igalag nindot nga building. Muna'y illegal nga komisyon. Kung tinuod ng iya ang gipanulti. Imposible man nga di na siya mukating mga higala. Mukating man yun na. Ay nako. Mukating man ka ng legal nga transaksyon. Kana pang illegal. Nga wa na'y resibuhay mga kaigsuunan. Kating permi. Oy, di ba? Mama Rachel Plaza Umawan. Good morning, ma'am. Si Dodong Nico Borbulya. Asa naman karon dapita dong? Naka-estasyon. Si Dongdong Hirananod. Good morning daw. Di dapita sa Ilam Turil. Nagtungkaro daw sila diha. Naminaw og radyo. Salamat kaayo. Dodong ihalas din na si Tatay Miguel. Migueliano din Rudy. Good morning. So, ikaw karon be. Ingon ana yung transaksyon, milyon. Ibayad anang ipaihaw ni atong ang.
Di ka mutigbas ka ya pastilan. Mutigbas mo kanang legal kana pa hinuong illegal. Di ba? Muna nako kay kwarta. Iya po nang ginasamantala ang tiwala ni atong ang sa iya. So meaning trusted yun siya. Bisag unsaon ni attorney kapunan og assassinate. Na wa na ay tawanan na, badlungo na, kriminal na, di na masaligan, di na matuhuan sa iyahang mga istorya sa pagkakaroon. Dili mo tuo mga higala ang mga tao, ana, ug ang korte. Di ba? Sir Rene P. Benito, good morning din na, sir, mga taga-Dalyaw. Kamo, mga taga-Dalyaw, mo tuo mo. 15 anyos kapina ni mo nanggi. Saligan ang mga transaksyon, highly confidential, niya karon maingon ka nga, di dapat tuhuan ang iyang istorya, kaya di masaligan. Asa malapitan na ito ibutang dinha ng istorya ang di masaligan? Ha? Ma'am Rosalyn Lagunde, good morning. Oh. Nga, imo haman na siyang gisaligan sulod sa usa og tunga kadikada. Alabo ng istoryahan ng di masaligan. Di ba? Nga, sa tumoy, maingon dayon ka, Dondon, ano bang kasalanan ko? Bakit ginanito mo ako? Tinuring pa naman kita na anak. Di ba? So, meaning, pertigudayan niyang close sa ay kang Dondon kay gituring nilang anak. Muna itong si Dondon ang sugoon. Pag na ay ihawon mga igala, kay tinuring na anak, very close guday kayo. Oh. Ma'am Edna de Los Santos, naminaw po, samtang naglaba. Masing mabubuan na ro chlorine noon na din mo harong ko labahan din na ma'am kay gilamian kag paminaw diri sa tuwa ang istoryahan mahinay ka na ron mo sinina di gimuhan ng tuduhan og bukbo di sunrok sa chlorine ba di may kuso-kuso lang butang nga ni mo na di nakakaamgo kay gilamian ka rin sa tong istorya ayaw yung kalimot no. So as far as credibility is concerned, very credible ang istorya ani alias Totoy, alias Dondon mga kaigsuunan against kang atong ang. No? Karon, ari na punta sa side mga higala sa gugma og romansa. Paborito ni sa itong mga listeners. Itong mga listeners bisag edad-edaran na ni, napagyapon ni asim basta mag-istorya na gugma og romansa. Si Mahal din na sa talomo ng iyahang barberohan din na puno na sa gugmag romansa. Si Ronel Abellana ng iyang barberohan din ng buhok. Ang barbero way buhok. Sa may Times Beach. Puno na sa pagmahal. Paring Jacob Castro. Good morning dia pare. Now, unsa man din ang issue ana yun? Anang sabo nga gugma og romansa. Si Gretchen o si Atong. Sa may labot na to. Si Gretchen, dalaga man na, wa magyun na napakasli ni Kuwangko. Kay minyo man si Kuwangko. Oh? Pero di man po ni mo mabasol si Kuwangko mga higala. Nga iyang napaangkan, pila ba'y anak nila duha. Di man ni mo mabasol si Kuwangko. Nga naman, sa apelido palang daan niya, Kuwangko. Oh? Kuwangko katungod magpakasal sa imuha, Greta. Ha? Kuwangko. Oh. Kuwangko sa pagkaulitaw kay minyo nako. Kuwangko. Public knowledge na kay sa apelido palang daan. Di ba? Stephen Rodriguez. Oh. Good morning din na. Mauna nga sa loob na pod sila ni atong ang. Kay ang ginapalupok dili daw sila love team. Kuan daw sila kanang business partner. O si Kuya Jun Cordoba pa associate. Aso na shit pa. Associate. Aso na shit pa. Garay. Kuyog sila permi adtog mga sabungan o si Tutoy pa masay magkuyog sila matulog. Alang-alang daw friends with benefits. Uyawa ba? Kamo daw magdulog daw lalaki daw o babae. Ang gugma lahira siya John kung gugma kwarta lahi sad. Mas pilion gyud ang gugma kaysa kwarta. Kung ikaw Ma'am Christine, pero si Greta lahi man iya
Naanay kwarta, naapay gugma. Grabe. Oh. Business partner man daw sila. Wala ta kabalog unsay extent anang ilahang pagka-business partner. Basta kuyog-kuyog na sila permanente. Nya na mga istorya nga ang online sabong gihatag daw na ni atong ang kay Gretchen. Oh? Senior naman siguro ni si Gretchen Barito, ha? Senior na pero may asim pa gihapon ba? Ha? Kamo daw magdulog daw mo be. Lalaki babae, positive o negative. Ha? Saman. Sus Ginoo ko, pari gani, pastor gani, dool na kaayos Ginoo mga higala matintal pa man gani. Matingala ka o magdulog ka sa mudulog kaning mga babae, mudulog sa lalaki. Matingala ka nga inigkabuntag ang ulo tuan naman sa tiilan sa babae. Ingon na yun ang lalaki. Hoy! Ikaw ba? Nga naman nga pagkakadlawon, ang imuhang uluhan na naman sa kuntiilan. Lain manggugog matulog gugugot ka ng lihukan kay ko ba? Nagahelikopter ko matulog. Kakita ko mayong abilidad ang aking alibay ning amaw. Nakakita po mayong abilidad. Naagi na tao nga matulog maghelikopter. Yawa po ng abilidad. Ay, matulog maghelikopter. Murag sabad. Di ba? But pasabot. Pag magdulog ng babae o lalaki, naagyon na posibleng mahitabo. Di ba? Ma'am Elsa Kyotso, di ba? Kisa baroy, tinuod nga lalaki, kani. Nga, magdulog og babae, taliwala sa kangit-ngit, taliwala sa kamingaw, taliwala sa katugnaw. Nga di ka makahuna-huna og ana-ana, ha? Grabe, ha? Tama. Ay, nako, istoryahi ang imuhang lulong paut. Wala posible kayo na. Gawas lang siguro kung ang lalaki alanganin. Ha? Kanang maghuna-huna ba nga? 30 para ba ko ron? Ini ka 50 para ba ko? Manapay 20 anyos, ini ka 50 para ba ko mo deklara? Mo deklara? Pag sa Michael Bolton. Wa ma-senior, wa mo deklara. Nga lalaki po na ang yang gusto. Ana ba? Pero tinuod yun nga laki. Ang pareha na mo ni DJ Sweetheart, matintalo Di ba? DJ Sweetheart, bisang pag-usa og wali-wali, anak mga higala, ng balaang kasulatan, sag-asa pa na magwali-wali din na, og pataparo ning uyab nga perting is-isas, panit, kutis, porsilana, gwapa kaayo niya, blandi-blandig buhok, nga kulot-kulot, agaray, niya, ngit-ngit, bugnaw, sila rang duha. Ay, kung nang di na matintal. Ingon nga siya Ginoo ko, salamat aning grasyahan ni. Di man na ingon ni DJ Tat og di man na niya ingnon na temptasyon. Iya man ang ingnon nga grasya. Salamat ka Ginoo aning grasyahan ni. Di man dai ni temptasyon, grasya man dai ni. Grasya man dai ni. Di ba? Nya, sila puro kwartahan. Ang utok puro liberal. Ang edad, puro na mga tiguang. Di ba luod po, no? Inaana ng edad, 60 anyos. Niya, mudula pa mo salob-salob nga relasyon. Di ba? Mao na romance nga side, aning issues mga nangawalang sa bungero. Kuan gani, gipakusog gani ni atong ang. Kaya iyan yung gihatag kang Grita. Iyagi pabitawon masahe si Grita og manok. Di ba? Diya siya sa kilid. Saroy diya sa kilid. Onyag, sila rang duha sa usa ka kwarto nga perting bugnawa, ngit-ngit kaayo. Perting puti ni Gretchen bisag idaran na. Og si Glowel Dolar pa akong amigo, makaon pa man gihapon na paring John. Mukaon mo dumo gyud ang trapo gyud ay. Mo gyud ang trapo. Saan daw tiguang, makaon pa man daw. Bahalag. Og tilawan nimo mura nagsapal.
sapal. Sapal slubi. Oh. Nya. Si Lara. Oh, si atong ang minyo. Nya si Gretchen wa man ay kabilinggan, iya ramang mga anak kay di man minyo. Di ba? Gilbert Bacalya Tabay, Dias Balyok. Naminaw. Oh. So, posible nga may tabo, pero believe ka ni Totoy. Kaya wag dili siya chismoso ba? Ang gyud ko ana gyud kwarta-kwarta ra gyud siguro nang transaction. Dili siya chismoso. Ay gingon. Palagi siyang sasama, si Gretchen at si Atong. Magkasama pa nga yan sila matulog. O ano lang siya. Imposibleng hindi niya alam ang ginawa ni Atong. Kaya, Madam Gretchen, mag-state witness ka na. Huwag kang mag-state mistress. State witness. Good morning, Daddy, ni Tessa. Kaway-kaway lang din na. Tessa. Ikaw. Ang tinuod nga lalaki manggod. Pag naana sa mga ingon-an ng sitwasyon, mugawas yun na, muursag yun ang iyang pagkalalaki. Pero kanang mga alanganin, testing Di ba? Maningkoy na. Buranag manok, nga gidas, taparan mga higala nga, wa na musukol, naningkoy, na maligyag dagom. So, ang tinuod nga lalaki, di ba? Dodong Hirnanod. Kani. Tinuod nga laki. Di magyud na manalaw. Kay matod pa lagi sa panultion. Pag ang palay na ang siyang lumalapit sa manok, kailangan na talagang tukain. Kailangan ng tukain. Kahit may lason, tukain ko talaga. Kasi lumalapit na siya sa akin. Tukain. Kahit may lason. Ayaw. Maglason-lason kag mga manok at kag manlinar, tagtaron ka dito, isod ka dito sako. Which, paitan. So it's high time mga bay, nga maimbestigahan ni siya para matagaag katinawan o mahimuyo na pod ang mga kalag sa mga nangawalang sa bungiro, including mga higala, kadtong mga allegedly, katong gipang-mention ni Tutoy, nga gipaihaw ni atong ang tungod mga higala sa witting. Na ay bulletproof o bombproof ang LC ni Dondon. Dipinsa kung tudo. Dipinsa kung tudo. O mo gani. Kaya nakabalo siya pwede siya marisbakan anytime. Labaw sa tanan, wa siya masayod o kinsa ang iyahang kalaban sa kadaghan na nga iyahang gipaihaw tungod sa sugo ni atong ang. Nabuking na siya nga siya'y sinaligan ni atong ang para di makita sa picture si atong ang anang iyahang ginahimong pagpang-ihaw ang mga sabungiro ug mga kalaban sa sugal. Siya ang nagpaagtang, siya ang sakripisyo ni atong ang sa tanaw ni atong ang panahon na ka nga ihawon ta na pug ka tutoy kay kuana ka dili na ka asset, liability ka na. Sa mga illegal man god ingon ana na siya. Himuon kag asset. Madugay, sunog ka na nga asset, mahimo ka ng liability. Para di ka mahimong liability nila, ihawon ka nila. Maunay kapalaran anang mga asset-asset din nga o mga suguunon, mga higan. Ihawon ka. Di naman ka asset, liability ka naman. Sa pamay pulos ni mo, ihaw. Di ba? So muna ang naitabo ni Totoy. Sa tanaw siguro ni atong ang liability na ni kay daghan na kaining naibawaan ang mga covert nako nga mga transaction kanang gipang paihaw nako liability na gyud ni Totoy. Ihawon taning tawhan ani nya. Palos man pud kay ni Totoy. Idlas ba? Nga Tagalog palos. Ang palos sa Bisaya lahi man na. Ang palos sa Tagalog idlas. Palos man si Totoy. Boy palos man pod, abtik man kaayo, nakapakong man siya nga, diha jud ko paingon, musunod jud ko atong mga sabungirong, ako ang gipaihaw tungod sa sugo ni Boss Atong. Variable na tarong. Variable mga higala. Kagunitan na ron din, kinsay na kagunit anak rong Totoy, wala na.
tapos ang maligayang araw ni Atong Ang. Pero si Atong Ang, very influential, daghan kay kwarta. Siya ang sponsor sa pagpahawa ni Irap dinha sa Malacañang. Kaya gipaboran ni Irap ang kalaban ni Atong sa witing mga higala. Munang suko kayo si Atong. Iyahan gifinance ang People's Power against kay Irap. Yun ana siya kagamahanan mga higala. Pwede siya muhimog presidente. Muna si Gloria Macapagal Arroyo, katong na yung mga meeting-meeting, di ba, sa to dapit, sa Pasay ba to? Kita mo si Atong Ang dito, naa si Arroyo. Papart sila. Dili mahimong presidente si Arroyo kung wala si Atong Ang. Panahon ni Arroyo, perti ng hayahaya ni Atong Ang. Katutan nang identified, nga mga kalaban niya, kaiyahan naman ang presidente, hipos. Mao na to ang giingon mga higa ni alias Totoy. Alias Totoy, ni sibat naman ni Totoy. Totoy ba to? Si Totoy nga patindungan na apa. Sige pagpa-interview mga higala sa mga media. Daghan pa daw kaayo siyang isulti nga maunay ato apong giatang-atangan karong panahuna. Taod-taod, balik ta. Human lamang pipila ka mga pahinom daw. Issue sa masa. Arit, balik ta may gala dili sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa samtang. Doon na 11 minutos sa nikalabay human ang alas 8 sa buntag. Sa gihapon, kamo naminaw din sa 90.7 Love Radio o sa tuaga Facebook page ang June Bersamin issue sa masa. Alright. Diri mga higala aning kuan man gud. Sabong dili ra magud istorya ni sa sugal. Istorya ni mahigala sa kinabuhi, panginabuhian, no? Niya, napay mga romance mga higala mo na nga very exciting ba. Nawala ko ng issue mga higala sa impeachment dayon. Ang isyong Tatay Digong nawala. Oy, update kang Tatay Digong. Si Tatay Digong daw dito mga higala sa The Hague, the Netherlands. Kuan na daw? NPE na daw? Niwang pero abtik. NPE. Ni payat si Tatay Digong. Usa sa ilahang gipasanginlan tungod kay pagkaon nga gusto niya makaon, di niya makaon dito kay wala man dito, lahi man dito. Pero ang good thing ni lagsik daw sa Tatay Digong, bisag payat siya, ni lagsik siya, wa na daw kayo'y mga maintenance, no? Nga ginatik si Tatay Digong. Medyo na okay ang iyaha mga higala sigurong panglawas dito. Mao po ni sigon sa balita, no? Nga kuan. So medyo idaran na
mo kuan man gyud atong lawas mga higala no mo depreciate man gyud kita balik mo kita sa abog, di ba? Wa may mulahutay na to, wa may mabot sa tuag 200 ka tuig. No? Pero ang good thing kay medyo daw nalaski nga si Tatay Digong. Ni payat siya, ni hugog gamay ang lawas, pero nalagsik siya mga higala. So natay mga update ana no. Pila ka adlaw gikan karon unsay mga panghitabo mga higala kay nag-file naman pod og lain no nga kining move ang abogado niya nga si Attorney Kaufman kay para mahitabo gyud ang kanang gitawag nato mga higalag interim release no makauli gyud si Tatay Digong. Alright. Doon na higala 13 minutos sa nakalabay human ang alas 8. So much ani mga higalang sabong. Ato rong hisgutan kining may tungod aning kining demolition ba nga na viral. Halang ang komento sa mga tao aning demolition sa mga asiras kini mga sidewalk vendors ba no na mangulay dakong issue ani mga kaigsunan na ato ani rong hisgutan unsay problema aning demolition aning mga vendors illegal man na sila yun yes actually dili sa Davao dili siya kanang mga sidewalk vendors dili siya totally illegal. Why? Because naata mga higalay ordinance. I think ordinance na or executive order. Right, ordinance na kay ang executive order manggod after 1 year kung di na siya i-renew mga higala, automatic mawala ng executive order. Ang ordinance dili gyud na siya mawala unless and until i-repeal na siya mga higala or kuan siya usabon ibasura. Saka pa mawala pag ordinance. So nganong hangtod karon effective pa man ning 1/3 2/3 policy. Maybe this is already an ordinance no? Sa Davao City mga higala. Unsa ning 1/3 2/3 yon? 1/3 kana ba mga siras din na sa downtown. Ang 1/3 dalan, ang 2/3 mo na di lang siya kutob, pwede sila magbaligya din ha. Na mga vendor nga hot do nag-occupy ang mga tao di na gyud moagi mga galas kalsada mo bitaw tong panahon ni Inday as mayor iya gyud nang gipang demolish na din ang kwan kay mabutang naman sa peligro ang mga passersby no ang mga tao kay dito na mas kalsada moagi mga higala kay astang kining asiras nga agianan nga 1/3 giapil na mag-occupy sa mga vendor. So mao na ang problema. Pero kaning nakita nato manggo sa video, kaning demolition team mga higala, very offensive, no? To the eyes of the public ning ilahang gihimo sa mga vendors. Di man nga nilaban ta ni mga vendors, nilaban ta ning mga illegal nga ilahang mga gihimo. But because ang mga Pilipino karon, way klaro mga higalang panginabuhian. Nakaamahan ta mga higalag bangag. So nagiyahay na lang taron og paningkamot nga mabuhi. Naman ko'y duha ka klase mga higalang illegal. Na ay illegal nga makaon pag iro, na ay illegal nga dili makaog iro. Duha ka klase mga higalang illegal. It is acceptable to human conscience nga illegal. But it becomes illegal because there is a law that prohibits and the reason is for a better for the betterment of the general public. General public ang reason. Ngano ang gibawal siya? Tungod kay dili siya makaayo sa kadaghanan, makaayo lang siya sa pipila. That's why nahimo siyang illegal. Pero naay illegal mga higala giingon natong di gyud makaog iro because from the very beginning illegal siya, very offensive to moral conscience. Bisag walay balaod, sayop na gyud siya. Sama anang patay ka, mang-rape ka. Bisag walay balaod nga magsilot ana niya. Kuan gyud na siya, kining illegal gyud na siya.
Bawal gina siya. Di ba? Pero atong i-correlate aning mga namaligya. Ha? Kining mga namaligya nga gipang demolish mga kaigsuunan, no? Unsay implikasyon ni ini towards our public relations, especially sa mga enforcers, ha? Unsay kuan ani, unsay ingno nato mga higala og moral lesson ani. Nganong naamay mga vendors nga naga-illegal? Ha? Nganong naamay mga vendors nga mugambol anang dagan-dagan nga negosyo? Mudagan, muplastar kung why enforcer, mudagan pag naay enforcer. Di ba ang ultimate reason din na mga kaigsuunan ang kalisod man? Kung maingon tao kalisod, dili lang man ang kaugalingon nato tumabasol. Because we are affected with a system, mga higala, also implemented by the government. Apektado ta mga kaigsuunan. Oh? Pero kaning mga vendors, di ko na, akong sublion, di ko nga nilaban ko aning trabaho sa mga vendors nga illegal. Ingon na nilang akong punto. Sila guided na ng 1/3, 2/3 na to, there's Davao. Kabalo sila, ana. Nagabayad po siguro na sila mga higala o mga arkabala. Di ba? Di mo may rason nga nung giumo ng 1/3, 2/3 policy tungod kay makakwarta ang syudad ana pinaagi sa arkabala. Because generally, that is only a modification mga higala sa balaod. Because generally, kanang mga asiras that is intended for public use. Any public use mga kaigsuunan cannot be subject to commerce of man. No? It is not is subject to commerce of man. But pasabot, supposedly, dili na pwede. Pero usaon tama na may policy o ato ang local government nga para panginabuhian humanitarian reason at the same time na kinahanglan pog income ang ato ang syudad. So it's a win-win solution. 1/3, 2/3. Basta napalang gyapoy dalan din na nga mabilin para sa mga tao, it's okay. Ayaw ninyo lang hutda. 1/3, 2/3 policy mga kaigsuunan. Pero remember, muna mayon ko nga, alanganin ko musulti nga basig dili po ni ordinansa because ang ordinansa manggod, dapat mga higala muhaom sa ato ang national law. O sa may gingon sa national law, any property intended for public use cannot be subject to commerce of man. Kanang mga pathways, kanang mga asiras din ha, dili na pwede mahimong subject mga kaigsuunan. It's beyond the commerce of man actually. That's the right term. It's beyond the commerce of man. Pero gihimuan lang remedy mga higala for a win-win solution. Para magkakwarta sila, magkakwarta po mga higala ang gobyerno. Taon-taon. Ato mga higala ng isgutan. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Love Radio. Alright, sa gyapon kamo na mina, this is 90.7 Love Radio. 91 minutos na, human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Sir Ruel Senior Diaz, si Joselito Kaligunan, may buntag, shout out sa mga dunay salob-salob din ang relasyon. Anya si Dong Nico Borbulia, si Lloyd Sako Kibo, si Ma'am Rosalyn Lagundi, padayo nga nagtanaw po sa to ang mga gala sa to ang FB Live. Now, so much anang istorya sa Sabong, no? Ugma na po ng uban kay taas kay na. Kani bang demolition ba aning mga vendors? Sa ako na may galang na mention kaganiha. Ang kining mga vendors manggod nanginabuhi ra pod ni. Kung moingon ta nga illegal ang ilang gihimo because they have already transgressed of what the city or the local government
provided naman tayo gitawag og 1/3, 2/3. 1/3 i-retain diya sa asiras isip dalan agian sa tao. Ang 2/3 sa asiras himuon mga higala nga baligyaanan sa mga vendors. Ang purpose makakolektag arkabala ang gobyerno at the same time na ay mahatag nga panginabuhian ngadto sa mga vendors. Mao na rason. But then again, naglibog ko, paunsa kung naamay naama ni ordinansa may galang 1/3, 2/3, paunsa na himong legal ning nasgutan nga ordinansa nga ang atong balaod nagsulti man nga cannot be subject. It's beyond the commerce of man kanang mga asiras because that is intended for public use. O, paunsa na himong kung naa, o dili ko sigurado na mangutana pa ko ni sa mga konsyal ning 1/3, 2/3. Daghan tayong mga amigo din ng mga konsyal. Kung ordinansa ba yun ni? Kaya kung ordinansa ni siya mga higala, this is an invalid ordinansa. Sa kuwang tanaw, kusundo na to ang provision sa balaod because ang kanang asiras intended for public use. Agyaan na sa mga tao. Karsada na, kumbaga. Pareha na sa mga tulay na. Dili pwede. It's beyond the commerce of man. Kung imuha na ron siyang himuag ordinansa for that purpose, imo na nang gihimo karog komersyo ang mga asiras. So, para lang sa ako dili siya mamahimong valid ordinance mga kaigsunan with that legal impediment nga ato ang mga higala nga nakita din ha. Pero na viral man gud ng trabaho anang mga demolition team. No? Nga daw murag wala na sila kaluoy sa mga vendors. Just because ang ilang justification mga higala illegal mo, kinahanglan mo hawa mo diri. I-abate mo. Ano ba? Ipangyabo, pangsikad-sikaran, yatak-yatakan ang mga baligyang prutas. Ako, as human being, sakitan po ko magtanaw. No? Pila naman tayo inkamon anak nila para doon ay kabuhis pamilya, para magkaeskwela ilang mga anak. Oh. Samantala, daghang kinamaligya din nagdroga mga higala, dili man ingon anak ka forceful ang ato ang gobyerno nga panggiak-giakan mo. Gukdon yun na kinsa nang madunggan nga namaligya. Ha? Ayun na ni siya. Kanang mga vendors, nakabalo na sila nga bawal ang ilahang gihimo. Nganong naabot sila din anang bawal. Mubalik ta mga higala sa mga enforcer. Kanang mga tigdakop. Mura man ilang gikadlokan. Kisa man ikadlokan anang mga vendor. Di ba kanara mga tigdakop? Di man na sila mahadlok anang mga mayor, mga konsyal nila. Kanang mga tigdakop ang ilang ikahadlokan. Muna tinuod nga istorya. Pero nganong wala naman sila mahadlok? Ha? Dili na to isugod ang pangutana mga higala. Ang vendor pag maghimo og illegal nga pagpamaligya, illegal tungod kay bawal din na dapat maligyaan kay karsada na or unsa na din na that is intended for public use, bawal din na ang magbaligya ang mga vendors. Dili man na sila magdungan mga higala og dasmag. Naamang gyud mag-una-una ana din ha. Pag makit-an sa uban nga uy, pwede dia mamaligya, baligya ta dia ugma, mopwisto po ta dia ugma. Ana, mosunod na. Kanang nag-una-una. Na ana mga higalay padrino anang mga tigdemolis. Uy, di na pwede. Siya ra dia. Siya ra kay naa siya kailaan ng demolition team. Nga gisaligan. Muna iyahang gisaligan, padrino. Karon, may nga na, uy, nabaligya lagi ka din na kami, basig pwede mo diya makasingit, be. May nga na nga, namoy kaila diya sunod. Wala. Siya, itong istoryahon. O kanang word na istoryahon, talay na mga higala. Talay ang system na. So, talay. Sunod na po itong bambindor. Pwede di ay, muhatag lang. Ba na po, muhatag po mi, apil po mi diya. Nanaghana sila. So, kinsa imuha karong pagkasadoon din na mga higala. Di ba kanigya po mga enforcer? Nga naman, sa pagsugod pa lang ng usa ka buok nga vendor din hawa ni mo na giabate. Nga nawa ni mo giabate? Unsay rason? Kailan ni mo? Nagdawat ka? Nga nawa na ni mo giabate? Para dili na siya pamarisan sa uban, sundon sa uban, nga mudaga na inoon na din ang mamaligyaan ng mga sidewalks na to. Nga dili man gyud ay na dapat. Karon, imuhan demolition kay daghan na kaayo
Kay mabulabog na ka sa imuhang boss nimo nga basig nagdawatan ka diya nganong nangaupas naman ang mga bindor dina nga illegal man na wa ba na nimo bantay. Di ba? So, sa simple mga higalang pag-analyze nga ang vendor akong subleon dili na magdungan diya mga higala. Paisa-isa na kay kabalo silang illegal na manghiring pa na kung siya may tabuan ng gauna-una diya. Uy, pwede di ay. Ha? Kay naa siya amigo din na anang demolition team. Ya wa man koy amigo din na. Ay, istoryahon na to. Istoryahon talay. Muhatag lang gud mi, ay lang mi ko ana, upawaon mi di okay raman, muhatag lang mi sa imo. Di na maantoy ang sitwasyon, dasmagan na mga higala or nagbag-o ang team leader sa demolition, maunang magpaila-ila. Para mo-negotiate ang mga bindor, siya na po'y negosyiton. Ala na ang lula din. Siya na po'y negosyiton. Si kuha na ba nga mong team leader? Pwede maistorya na nga. Kuha nang midari ba ka nang maligya lang gud midari gud. Hatag lang gud mi sa iyagong painungod. Na. Mao na magpaila-ila. Mura mag police station commander ba? Bago gani station commander, magpaila-ila na. Dakop-dakop dahil na mga illegal din na. Haron mailhan nga siya ang station commander, mo karyo na tong mga illegalista din na. Ay naman. Paila-ila. Maupo na ang kanang demolition. Pag may bag-o nga team leader, magpaila-ila na. Pangwasak ko na din ang mga baligya. I mean, illegal. But the process of abating them is so unhuman mga higala. Diba? Tanawa ragot. Giampingan na nilang mga mansanas, mga pungkan, ilag yun ang ginatapuhan para nindot kayo matas mga ilang kining mga customer. Giusahan ng demolition team. Gipangyabo, gipangyatak-yatakan. Kauman ang uban gipangkarga, ang uban pag nga makarga silang truck, dalaon pag silang balay, pakaon silang pamilya mga higala. Ha? So, what ay problema anang i-abate na nato illegal nga nagposisyon din ha nga mga vendor atong balikon mga kaigsunan. Wa kita problema din ha. Because naatay polisiya nga ingon ana gabawal general welfare clause. Di ba? Para sa kaayuhan dili man sa tanan apan sa kadaghanan. General welfare clause. Oh. Pero kung ingon ana ang imong i-adapt nga style, nga very human mga higala para sa mata sa publiko, dili maayo. Imbes na ka sa tama, mahimo kang mali tungod sa gi-adapt nimo nga proseso. Imo nang ipangyabo. Kabaw kag unsa ka sensitive ng mga prutas nga ila taong gipangkumpra, pila ray ina nga ganansya. Di ba? Insensitive ka nga tao ba? Pwede man na nimo may istorya nga. Ako na rin bag-o ring team leader. Lahi na tong kaniad to. Waang na inyo na kay ako'y maipit ani. Di ba? Wa may musukol sa siguro sa imuha din na. Pero ang imong gi-adapt nga solution, imong ipangtumba na din ang ilang ipang-display, ginaingat-ingatan nila nga mga baligya, nga gamay raman kay nagginansya, murag dili ka tao sa pananaw sa publiko, anong imuhang ginahimo. Dili mo believe, dili mo palakpak ang mga tao sa imuha. Ha? Muna siya nga, the law may be harsh, but it is the law. Para siguro sa ubang mga krimen. Pero kani mga higala, dili man gyud ni siya aktual nga kanang krimen nga ato ang ginaisip nga bugat. No? Misdemeanor lang man ni. Ang baga. Di ba? Misdemeanor lang man ni. Namaligya ka din na sa wala gitugtan nga lugar nga baligyaan. Nganong di man nimo istoryahon? Ako na ron ang team leader dali. Di na kumudawat anang inyong ginaatag kaniya to sa tong kanhi nga team leader. Bawal ni dali. Oh. Di ba? At least makasabot na sila. And the next time around, di na sila maninda din.
Otherwise, kwao na ilang paninda din na, dili pod ingno nimo nga imuhang pagyatak-yatakan pagdauto nimo ilang baligya. Kay ang abatement mga higala, wala man magsulti nga dapat ingon na naon nimo, gubo nimo. Di ba? Ang abatement mga kaigsunan, ang imuhang pag-enforce sa balaod, kana bang very human ba? No? Nga madawat mga kaigsunan sa mga tao. Dili nang, kitang demolition tendre, yatak-yatak ay, pangyabo na, ay, pangitsa na dito stock. Pero, pangit man siguro kayo. Ilabi na, we are in the midst of economic problem karon mga kaigsunan. Lisod. Naata sa kalisdanan, kahuman, nagnegosyo ka din na og tinarong. Tinarong man na, wala lang makumply mga kaigsunan, tungod kay na maligya ka din na sa lugar nga dili pwede. Pero ang imong gibaligya, pagkaon man na, putas man na. Di ba? Nya, kadimulis ang team leader, gangisi-ngisi. Nalipay ka, nga ang kanang imuhang gihimo din na nang hilak ang mga vendors kay ang ginaisip mabawi pa ka nila ilahang capitalization ano. Pwede man na nimo pawaon sila nga dili ma-damage ang ilahang pamaligya. Nganong kinahanglan man gyud nga imuhang ipangtikwang na din ang ilahang baligya. Unsay purpose nimo? Ha? Unsay purpose nimo? Sa mga leader of this demolition. Kung may purpose nimo, nga nang imo mangyang ipangtuwa, nga pwede naman na siya istoryaon, pwede man na alsahon, nga dili madamage ang baligya, kay naanay involved na capitalization. Ang uban, inutang pa. Kung may purpose nimo, malipay ka, magtanaw nga maghilak ang mga vendors. Wala gani siguro ni mga prior pa mga igalang warning din na kung saan dasmaga ng daghan yung kayong na maligya. Kay para daghan ang ilaha may galang makuha ng mga prutas. Oh? Ang masahay ang hindi ka kasabot bang ng utok bulinaw mga kaigsunan. Oh? Ikaw na be, ibutang ka na. Dili man ko mahagtabo nga mabutang ko din na dyan kay di man ko ingon ana sa mga bindor kagahigulo. Ibutang lang na to. Diya ka sa ingon anang sitwasyon. Di ba? You will appeal the same appeal nga ilahang gihimo aning mga vendors karon. Sir, pwede naman may istoryahon, sir. Sir, pwede man, sir, alsahon lang ni namo, sir. Naalsa gani namo, sir, paingon diri. Why rason nga dili ni namo maalsa balik dito asan ni namo ni gibutang ning amo ang mga baligya. Dili kay inyo hang ipantikwang, pangyabuhon, pangyatak-yatakan ninyo. Unya, og naay mo palag, tungod kay dako kay ang involved nga kapital, mapurnada, inutang pa gyud, inyuhang kulatahon. Ha? Di ba? Inyong gina-trigger ang kasamok. Kaning demolition team, kung ingon ana inyong style, naga-trigger mo kasamok, naga-provoke mo kasamok, nga pwede man na sila istoryan. Pwede. Di kayo na mo tumas, pwede ka na ipatawag sa City Hall. Sa mga leader-leader na, kinaaman na sila dahil leader-leader mga igala, nga mga spokesperson nila. Pwede kayo na ipatawag dito. Dito dukduko ng ilong anak dito sa City Hall. Pero ka na ipakita ni mo nga hawad kayo mo. Inyuhang pang tikwangon, inyuhang pangyatak-yatakan ng ilang mga baligya din ng prutas. So unhuman. Ha? Very unacceptable mga higala to moral conscience. Nakabalo ka nga kana, gikapitalan na nila, gipangutangan para sa uban, para lang makaganan siya gamay anang putas-putas din na. Karon giingon ana nimo. Di gyud maayo mga kaigsunan. Bisag kinsa patanaw. Tawar ko na inyong comment anang nag-viral. Wa ko mag-asa ni dapitan ni. Ha? Ganahan ka. Nga ingon ana nagagahimo ka og kanang kuan trouble eh. Nga pwede man himuon nimo ang imong trabaho in a very peaceful manner. Oh? Pwede man mo. Ang tanan pwede man maistorya. Di man na sila bungol, di man na sila buta. Naapa man na sila yung mga senses, mga higala, nga maka-interact sa imuhang istorya.
Pero kanang kalitan dito adto dalan dayog truck unya dasmag na itong gipang-hire mga higala nila nga mga sibilyan unya pantikwangon dayon kay ang gipang-hire nga sibilyan nga mudimulis mga higala wa po makabalo sila hang trabaho. Ang huna-huna nga makadimulis sila ang uban dalon sa balay, makakuha prutas dalon sa balay. Mao wa po na maseminar ng ilang gipang-hire gikan sa mga squatters area nga mutabag dimulis. Oh, ang leader, wa po makabalo ko siya balaod. Basta, maunang na siya. Oh. Mauna tanig nga tambalos-los aning trabahoan eh. Ako, wala dyan ko ganahin katanaw anak mga igala. Kana nga nag-viral nga video. Wala dyan ko ganahin. Makaingon ka masahay ba nga, mauday nga, naapoy mga tao nga muargabyar gyud sa kining gobyerno. Tungod sa mga ingon-ani nga mga sitwasyon. No? Nga naa may daghang solusyon nga pwede i-adapt. Nga dili mo resulta anang very damaging nga trabaho mga higala sa gobyerno. Very damaging eh. Oh? Di ba? Ang gobyerno mga higala, tao. Kung wala na yung tratamento, dapat mag-regulate manggod. Dapat kanang iuman ba? Dili nang muragin mo kinsa mong hawra mo, munguli mo balay, under mang gyapon mo sa inyo ang asawa. Stila niya. Taon-taon ba gala? Balik tayo, malamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa ng Isyu sa Masa. Sometime, doon na may gala 41 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, dalita sa istorya, may tungod aning Davao Samal Connector Bridge. No? Atong last week pa, na statement si Mayor Baste nga while supak siya ng order, pero iyang girespeto ang Korte Suprema. Well, ako usalan akong tanaw anang Samal Bridge. Dili na siya luxury mga gala. It is already necessary. Tungod kay kadaghan ang populasyon mga bay sa Samal, in times of emergency, nagilang lang yun ang paspas ng means of transportation para madala diri mga gala sa ato ang dakbayan sa Davao, diin ang mga high-tech nga mga gamit naa din. Now, inganani ni siya. Ang issue da between environment and public interest, public safety. Environment versus public safety and public interest. Well, kitang tanan nakabalo naman mga higala kung unsa nga to ang obligasyon. Natay individual obligation sa ato ang mga kaigsuunang palibot. Sa ato ang kinaiyahan. Di ba? Na ma-preserve mga higala o makaalkontra aning gitawag na to global warming. Pero ang issue sa public interest, bisag asa na,
ang issue sa public safety, mga higala, it is always required also. So, between environment, public safety versus public safety and public interest, which shall prevail? Diba? Kinsay dapat ang magpatigbabaw? Ang issue ba sa environmental protection? O ang public safety or public interest? Now, unahon ta ni mga higala ning environment. Ang istorya din na naguba daw ang corals tungod sa tulay. Ang problema, kaya halos tanan din nasasama lamang yun yung mga corals. No? Kay ang isda, di man manganak. Di man na manganak ng isda sa dagat dito sa Pispan siguro, dito sa Lunangan, di man sa dagat. So, ay mga corals din ang uban, artificial corals, gimo. Para managhan ng isda, pareha sa gihimo ni Konsehal Abelya, no? Dili dapita sa Manila, portion sa Agdaw, mas siguro ni nga dagat. Butang mga artificial corals. Good morning na kang Konsehal Ralph Abelya. Sa iyahang misis, si kanhi Konsehal Itang. Alright. So, ingon ana mga higala, ang kuan na lang, no? Nawala man nga to ang kuan bill. Nawala nga to ang radyo. Yun na pa. Kay bura ba og nawala tas passing aning trabaho ani. Dere siguro ta sa kuan. Isa na to kalinya siguro. Asa naman ning dapitan ta moagi aning trabaho ani. Ayan. Alright. So, ang naitabo mga higala manggod, ana din ha, is moron kuan, no? Istorya ba nga, daot ang corals, madaot ang, unsa ni, mga kuan din ha, kining yamang dagat, kung baga. Asa naman itong kuan ani, DJ Sweetheart, no? Ikuan ako, DJ Sweetheart, be. Wala na, charger na kung gamit, ani. Oo. Naglubat. Naglubat. Anyway, basta, live na live ta mga higala, no? There is 90.7, Love Radio. Now, ang ato ani is, derita, sa una mga higala aning public interest, no? Unsa day public interest yun? Kanang tulay, no? Di naman gud siya mo gana ning monitora ni. Kanang tulay, public interest man na, DJ Sweetheart. I mean, yes, public interest kay ang mga tao moagi man din na, no? Taw-taw na. Hasta ning public safety mga higala. Kay mao ni pinakanindot nga argumento nganong dili na dapat usabon ang tulay tungod sa public security. Public security. Taw-taw. Man lamang pipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila?
Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na virus. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Balik na may gala din sa Dominag Kuyon sa programa ng Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Samtang doon na 48 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buwan. Mama Ella Ray, cute, good morning June, timbayan ako ang mama. Si Elsa, adlaw-adlaw ginang naminaw si mga programa. Oy, nagkagay salamat. Greetings coming from Ella Ray, cute. Dari sa Jakarta. Oy, sa Jakarta, sa napitan ng Jakarta nimo, Jakarta, Indonesia ni. Si Joel Amaba Badilla. Morning din na gaw. Now, dito may gala sa gitawag na to og public interest, kumbaga. No? Public interest mga kaigsunan tungod kay tulay na ang publiko ang mogamit ni ana mga kaigsuunan. Public interest. Pero ngano nga dapat dili na siya undangon ang construction mga kaigsunan. Nganong dapat ibaliwala ng writ of kalikasan. Tungod kay una, kikinahanglan na naron, necessity na ang tulay din ha, mga kaigsuunan. Try to imagine, every weekend, karon gani, bisag dili weekend, abot din na sa ang pila may gala sa bags. So, ingon ana ka purwisyo, mga kaigsuunan, ang kakulang sa tulay. Siguro ang mga environmentalist o ang mga negosyanteng apektado aning tulay, maingon na nga, wala man may magpugong anang tulay, John. Ang among issue dili is about environment, nga dapat isimang na. Pero ang nasa likod anang istoryahan na, ang negosyo dias paradise ug mga silingang lugar nga maapektuhan kay diya gibutang ang tulay. Business gyapon. Pero dili nila maimbukar mga higala. Tungod kay ang non-improvement clause sa contract nila, anang ilang list, portion list nila, subservient lang man na siya sa kining public interest o kana mga higalang one of the inherent powers sa ato ang gobyerno ang eminent domain nga i-expropriate na din na, di na nila magamit kay mo agtulay. That is tantamount to expropriation po mga kaigsunan because the property, ang imong property can no longer be used. So expropriation yapon ang buraog issue din na, no? Karon nganong dili na pwede usabon ang plano. Gawas nga nasugda na. Kanang gitukuran mga higala anang poste sa mga tulay base sa mga pagtuon. Maura na mga higalay pinakaduol, pinakaduol nga access paingon sa Davao o pinakaluwas nga tukuran sa infrastructure. So ang issue din na, dili lang na pinakaduol, pinakaluwas. Mayroon siguro ang mga environmentalist nga, mga po na pinakadamaging dyan, kay matamaan din na ang mga corals. Sige. Pinakadamaging, ino na to, kay daghan kayong corals na guba, tungod alang tulay. Assuming without admitting. Karon, unsa may palabion na to? Tulo. Pinakadamaging sa corals. Pinaka-nearest access to Davao City. O pinakaluwas. Kay base sa mga pagtuon, ang kanang gitukuran karon sa tulay, maudiay na siya mga higala. Dili lang pinaka-nearest access to Davao City. Pinaka-luwas nga tukuran sa tulay. Yan ang pinakaluwas tukuran sa tulay dyan.
Tungod kay ang underground anak niya sa tubig. Subay sa pagtuon. Maora na'y pinaka-stable din ha mga higala. Ha? Matod sa DENR. So kung magbutang tagpustis tulay, diha sa samal nga ang ubos, nga ang tungtungan sa puste dili stable. Gamay na linog, mausab dayon ang dagway mga kaigsuunan. Murag asawang silosa. Makabati ganig way klarong chismis may tungod sa iyahang sa illicit love affair siyang bana nga wa pagay klaro, maguba dayong now. Ha? Unsay may tabo sa atong tulay. Oh. Di ba? Gamay lang linog. Tuwa na. Ha? Nausab na mga higala ang tulay. Gamay lang kayong linog. Karon, kung ato na rong usabon, gubuon ta na, ibalhin nato din ha, anang dili stable mga higala nga underground water. Oh? O surface, underground surface, underground tubig. Diyan nato ibutang. Be? Makaya ba ka nag-engineering intervention? Siyempre, ang mag-construct, mamili yun na nga luwas. Ikaw karon justice sa Supreme Court, musuro ikaw samal, mahuman ang tulay, nya ato nang giusabron, gibutangan nato dinaan ng dili stable nga, kuan, yuta sa ilawom sa dagat. Kay naay sige creeping, gamay lang tayo, gamay kayong linog. Intensity 1 lang. Wala na, nausab ng dagway. Ikaw ron, justice sa Supreme Court. Ha? Di ba ka mahadlok? Muagyan ng tulayan na. Basig maabtan ta diris linog. Di, siyag hinay ang linog. Basig pungil ng pusti aling tulayan ni. Kaya di mo na stable ang ilalom ani. Di ba? So, public safety na ang issue din na. Dili na pwede mo supersede ang issue sa environment sa public safety. Nga ipabalihin mo kay tungod nayatakan ang mga corals din na. But that is the most and the safest area nga pwede tukuran mga higala og tulay. O ya ipabalihin mo anang dili stable nga lugar. Mura tag naghikog anang trabaho ana, di gyapon na mangagi na din ang mga sakyanan. Nga naman, siya dili din ang tulaya dyan, kay di man din na stable ang ilalom ana, kay gipabalihin man anang mga negosyante din ha, o kanang mga ilahang gigamit nga mga environmentalist. Diya man gipabalihin anang lugar sa samal nga nagsigi man na nagkahilhig ang ilalom ana. Basig inid kahuman sa tulay, gamay ang linog, maipo na ng postin ha. Unya, maatlan nga na atan, agita din ha. Mulayat na nito nga ito ang sakyanan, kuyog ta. Oh, sige daw. Balansiha daw ninyo. Tama ba na? Ha? Bahala o dili stable ang area nga tukuran sa tulay. Basta wala lay mayatakan nga corals. Ha? O, tamo mga taga-samal laminaw sa kuha karon. Na, muuyon mo na. Oh? Di na lang tayo mag-istorya mga igala sa delay o damage nga ma-incure kung atuan ang usabon ang dong anang tulayan na. Ha? Dili na lang na. Di na tayo mag-istorya na. Ang ato na lang istoryahan mga kaigsuunan. Ang safety na lang sa mga tao nga muagi sa tulay o ang tulay mismo. Nga nung magtukod magtagtulay anang dili ta sigurado anang tuntukuran kay naay ka nang gitawag na to mga higalag unstable nga sitwasyon. Oh. Nga nung di man ta dinha anang stable nga sureball ta nga naay kasiguruan ang ato ang construction din na og safety sa public. Be, ako pangutana ron. Between aning duha. Naguba ang corals, pero stable ang tulay. Kontra aning why corals naguba, pero ang tulay dili stable kay ang tungtungan sa puste. Nagsige may galag kausab ang naong burag dagway sa asawa mga higala. Nga sensitive kayong makadungog o istorya nga didang may tungod sa iyang bana. Sige daw. Sige, papilion ta mo. Kamo mga environmentalist, papilion mo.
Kamo mga negosyante nga nagpinansa ni mga environmentalist din ha. Papilion ta mo. Okay, asa mo? Ha? Tukuron ang tulay nga ligon o nya na corals nga na-damage o tukuron ang tulay nga pwede mapuklid pero walay corals nga ma-damage. Sige. Isip mo pag-ayog, asa taana, mamili. Kaya ang mga justices, may gala sa Supreme Court, surbol ko, mag-isip-isip po na sila, mamili ta. Diba? Unsa may doktrina, safety first. Diba? Mutira kay kasi mo ang uyab gani, safety first magani, kanipantulay mga igalang, lives and lives ang involved ba niya? Oh. Tira kasi mo ang uyab, ang involved gani. Kalami ragay kagilok. Safety first manggani ka, pastila. Oh. Maunsa naman yun. Kartiyuhan. So, kamo, mga taga-Samal, mga taga-Davao City. Naminaw sa atong programa dili isyu sa masa. Ito na ipadayon ugma kay kabsan kitag oras, mamubo ra gining atong oras. Oo. Sige, reklamo sila, dagag commercial. Ayaw na ninyo reklamo lagi na. Kaya diha minabuhi. Kuhaan ninyo panginabuhian. Bitaw eh. Kuha naman tayo oras mga igalang. Dagang patatag mga isgutanan. Pero naay oras. Dili na ato. Dili na pod ta mga higala mag-igo. So, atoan na lang mga higalang pulong pamalandong. Ang gugma sa uban, maghatag kanimo og kusog. Samtang ang imong gugma, maghatag kanimo og dugang kaisog. Yawa, no? Ang gugma sa asawa, maghatag kanimo og kaisog. Ang gugma sa kirida, maghatag kanimo og kabaskog. Patay kang baka. Antog radian baskog perni kay naa day gugmas kiridang gisaligan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang turubapon, samantag na samang istasyon, 90.7 Love Radio. Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Salamat, mayong buntag, and keep safe always, magabay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.